Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na sab ang mamaayong balita dinhi sa Central Visayas. Sugba-sugba sa Kaplay 2023, opisyal nang gibuksan didto sa San Juan, Siquijor. Naglanog ang kabibo og kasadya sa lungsod sa San Juan sa gipasiugdang Sugba-sugba sa Kapilay 2023. Diin nagdasok ang mga sikiwadnon, lakip na ang mga turista sa gilang Kapilay Spring Park nga nahiluna sa sentro sa maong lungsod. Nagkahiusag pa ni hapon ang matag pamilya, magkarelasyon, mga magbarkada ug ang mga higalang banyaga sa maanyag nga Kapilay Spring Park. Makadaning labyog sa mga mananayaw ug makaingganing tukar ang nipukaw sa katawhan niini sa pagsabay sa indayog sa mga giimbitar nga musical bands. Ang mga kalingawan sa kagabihon sa Sugba-sugba mao ang tayada sa Suba Talents and Cultural Show, The Voice of San Juan, -1 Singing Competition, Senior Citizens Night, The Search for Misfit 2023 and BFP Night, o Kapilay Modern Dance 2023 Competition. Mapasalamaton ang lokal nga kagamhanan sa San Juan sa mga sponsor sa maong kalihukan ug sa katawhan nga niduyog sa kalingawan alang sa patron sa maong lungsod nga si Saint Augustine de Hippo. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxo. Ang TESDA 7 misaulog sa National Tech Book Day pinaagi sa usa ka local job fair dinhi sa Cebu. Ang Technical Education and Skills Development Authority Region 7 mipahigayon sa World Cafe of Opportunities usa ka local job fair sa Cebu isip pagsaulog sa 29th National Tech Book Day ni adtong Agosto 25. Sa pakig-alayon sa Cebu City Department of Manpower Development and Placement, ang usa ka adlaw nga World Cafe of Opportunities nagsilbing one-stop shop alang sa mga job seekers ug mga TVET graduates aron nga makakita og trabaho, scholarships ug startup opportunities. Kini nagtigom sa mga private institutions, government agencies ug local and overseas employers nga nagtanyag og mga nagkadahiyang bakanting trabaho ngadto sa mga aplikante. Kung diin anaa sa 22 ka mga private companies ug 13 ka mga government agencies ang misalmot sa maong job fair. Karong tuiga, ang mga vacant job positions kadaghanan nagikan sa IT ug BPO sector sama sa customer service representative, technical support staff, quality analyst ug corporate trainer. Tumong sa TESDA 7 ang daghang makakuha og trabaho kundi nag-target sila og 129 ka mga aplikante nga ma-hire on the spot. Ang mensahe nila na kapasalamat to kanina kay tungod din na karon na hard on the spot ako ipadayon lang kita kanina inang pagtabang sa mga tao. Ang 2023 World Cafe of Opportunities gipahigayon gikan sa alas 8 sa buntag hantod sa alas 5 sa hapon sa Robinson's Galleria, Cebu City. Ang DICT 7 nagbutang og free Wi-Fi site sa Mega Market sa Dawin, Negros Oriental. Mapusla na sa mga dawinanon ang libreng Wi-Fi na gibutang sa Department of Information and Communications Technology sa ilang bag-ong merkado. Gitauran og 30 to 50 Mbps internet connection sa DICT ang maong merkado isip usa sa mga kabag-uhan na masinati sa publiko sa Dawin Mega Market. It's really pure bandwidth. Not like up for connection you normally have. So that's really a dedicated connection for use of email, checking websites. That's more than enough. Hopefully, we can provide more bandwidth, especially when our national broadband project is completed. We'll have more bandwidth that will be made available. Kauban sa DICT sa pagbukas sa libreng Wi-Fi sa Dawin Mega Market ang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. It's a public-private partnership model, pero it's more of a CSR because there's no income here. So the role of MOPSI is to look for donors that they will donate cash for us to buy the equipment. Gawa sa mga tenant o mga konsumidor na moadto sa Tiangge, makagamit sab sa libreng Wi-Fi ang mga turista na mupuyo sa hotel na naa sa taas sa merkado. Ni pasalamat sab ang mga lokal na opisyal sa Dawin alang sa moong kalambuan sa ilang lungsod. Gikan sa Dawin, Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod.
Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta, sunod simana.